Good morning sa tanang mga Bisaya nga naa na karon nagpuyo sa nagkalain-laing suok sa kalibutan o usab sa mga Bisaya nga naapod nagpuyo sa Luzon. I hope nga naa mo karon sa mga maayong panglawas o usab sa atong mga amigo nga naa sa Visayas o sa Mindanao. So I hope usab nga naapod mo sa mga maayong kahimtang karon. Now niya na pud ta, nakabalik na pud ta. O sako nang gikaingon, ako ni siyang gikalipay dako nga gihatagan jud ta og chances Ginoo nga maka balik ta dinhi. Maayo gyud kaayo ning atong Ginoo. Now siguro di na nato ni siya tas-on, mag-start na yon ta kay maayo ning maka-start dayon ta kay para dili usik ang panahon. So before kung padayon magampo sa ta mangayo tag kaalam sa atong Ginoo. Dalaygon nga Diyos tag-iya sa among kinabuhi, among gipasalamatan pag-usab ang imong pagkamaayo, ang imong labi na sa imong gugma o grasya nga imong yung patigbabaw nga kaming tanan o kami nga makabalik sa pagtuon sa imong pulong. O Diyos, amo na pong imbitaron pag-usab ang imong balaang presensya, inubanan sa imong balang espiritu nga unta imo ming tudluan giyahan karon sa kamatuoran nga ni asulod sa basahon sa Biblia o amo ni gisalig gilaw mong madawat ug uban sa kapasayloan sa among mga sala tungod lamang sa ngalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among bugtong manluluwas. Amen. Higala igsoon kadtong milabay nga semana atong hisgutnan, ginatun-an nato ang tulo ka persona sa Dios nga kining tulo ka persona sa Dios unique ni siya nga pamaagis Ginoo diin pagpakita pagpaila nga kining atong Dios usa gyud ni siya ka makagagahom o gitawag Almighty. O dili lamang kay Almighty ato pang masabot nga kining Dios usa gyud ni siya ka omnipresent o naas tanang panahon o dili lamang kay omnipresent siya o naapod siya niining gitawag og omniscient nga abot pasabot makahimo siya sa tanang butang, makita o dili makita, iya nang mahimo. Mao na nga nining taknas kabuntagon karon atong hisgutan kining sekreto nga gipadayag sa Dios sa umalabot nga mga panghitabo. Ato ning hisgutan kining Daniel 2 nga damgo ni Nebuchadnezzar nga image mga higala igsoon kay kini siya konektado ni siya, kini siya nagpaila ni siya mahitungod sa mga panghitabo labi na niining mga gingharian karon sa kalibutan nga nakita nimo nga halos nagpreparar sa dakong gubat. Unya kini siya nagpaila nga we are nearing at the end. Kung imo lang tan-awon ang North Korea o South Korea, nagpreparar og mga makalilisan nga mga weapons nga nga makadaot usahay sa atong kinaiyahan. Unyari po ta sa Japan maulang gihapon, unyari po ta sa Ukraine o Russia maulang gihapon, pati ang Europe mga higala igsoon nang gipreparar pod sa dakong gubat. O gari putas China karon, ining China og Taiwan maulang gihapon pod. Nagready pod, nagpreparar, ma-India man maupod gihapon. Unya kining China pod og Pilipinas nagkabingkil tungod niining pag-ilog-ilog nining island kaya ang China mo angkon nga ilang island, unya ang Pilipinas pod di pod magpadaog, ila pod. Mao na nga medyo dunay gamay nga conflict mga higala igsoon nga usahay musantop usahay ni sa gubat og atong nasayran nga murag nanimaho ng gira ni dinhi karon sa atong nasod ang Pilipinas ug ang China. Mo na nga ready ta mga higala igsoon kay dili maayo ang resulta niini. Pero di ta matinga niini, di ta mahibalo niini, di ta makuratan niining tanan tungod kay lagi kini siya pagpaila pahibalo sa mga tao nga mga pumupuyo dinhi sa kalibutan nga nagpakita ni nga kining mga gingharian dinhi dunay kinutuban. Dunay kinutuban ning mga gingharian dinhi.
Pero karon takna sa kabuntagon atong hisgutan ning Daniel 2 kay kini siya pattern nato ni siya nga pattern ni nato nga ang mga gingharian nga gitawag og mga superpower dunay kinutuban. O ngani in the time of Daniel, atong nasayran nga adunay gitawag nga superpower nga nasod nga gitawag og Babylonia nga nasod. O kining Babylonia nga nasod nahimo ni siyang dominante sa kalibutan og ngani na record ni siya nga nag-start ni siya nga nahimong superpower ni adtong 605 BC, hangtod nga napukan ning iyang kining gingharian nga Babylonia ni adtong 538 BC. O kining Babylonia nga nasod iyang nakangkir ang mga silingan niya nga mga nasod o na kangkir pud niya ang Israel o ngani ang Israel nga nasod na-captured niya og halos ang mga tao nga pumupuyo diha sa Israel iyang gipangdala nga nahimong mga ulipon sa Babylonia nga nasod. Og ang hari niining Babylonia nga nasod, ang ngalan niini mao ni ni Nebuchadnezzar. Mao ni siya ang ngalan sa hari sa Babylonia. O yan kini si Nebuchadnezzar mga higala igsoon, doon na ni siya damgo. Damgo nga image nga dako kayo nga image nga nakapahatag kaniya og kahasol. Niya nang damguha. Naghatag kaniya og trouble sa iyang pagkatulog. Unya ang damgo nga iyang nakita ang dako kaayo nga image. Unya nga kining image nga iyang nakita, ang ulo ni ini gold. Unya ang breast ni ini silver. Unya gikan sa pusod padulong sa paa bronze. Unya gikan sa paa padulong sa ingnon pa patiil iron. Unya ang sa lapalapa hangtod sa mga fingers sa tiil clay og iron nagmix. Unya sa iyang pagkatulog nakita niya nga ang bato nagpadulong sa dako nga image nga iyang nakita og ang bato mihapdos sa tiil sa lapalapa sa image nga iyang nakita. Unya kining image na tumba. Unya sa pagkatumba na pino-pino niya nahanaw kini. Unya si Nabucodonosor na malandong sa damgo nga iyang nakita nga mao'y naghatag kaniya og trouble sa iyang personalidad. Unya nakadesisyon si Nabucodonosor nga iyang ipatawag ang kining iyang mga magician o mga maalam nga tao og uban pa nga mga banggiitan nga tao diha sa lugar sa Babylonia. Unya sa dihang iyang gipatawag, iyang giingnan nga kung pwede inyong ipadayag ang damgo nga akong nakita. Mautong kung atong basahon sa Daniel 2:7 nga mitubag ang mga maalam nga tao nga kung pwede ipadayag. Pero ingon si Nabucodonosor nga dili pwede na kung ipadayag kay basin unyag maghambog lamo. Inyo rang himo-himuan kibalik interpretation. Mayo nang kamoy mo padayag sa akong damgo kay mamati ko ninyo. Ato ni siyang mabasa sa Daniel 2:9. Ipadayag ninyo kining akong damgo. Mautong ang mga ingnon pa mga maalam nga tao ug mga magician miingon nga dili sila makahimo ni ana tungod kay walay personalidad o tao nga makahimo sa pagpadayag sa imong damgo kung dili nimo ipadayag namo. Pero miingos Daniel mga higala miingon si Nabucodonosor nga dili na gyud pwede nga ako ipadayag na. Motong wa man gyud mahimo ang mga maalam nga tao ni anang panahon motong si Nabucodonosor nga hari sa Babylonia nibati siya og kasuko. Imong basahon Daniel 2:12 nga mibati og kasuko og ang resulta nag-decree siya og iyang gitawag ang iyang commander nga si Aryok. Atong mabasa na sa Daniel 2:14 iyang gitawag og iyang gimanduan nga ang tanang mga ingnon tang mga maalam nga tao iyang ipapatay. Mautong misuroy dayon ning iyang commander sa tibuok province sa Babylonia. Unya usa ni ana ka
maalam nga tao nga si Daniel nga taga Israel nga estudyante pa diha sa Babylonia during the time kay kini si Daniel usa pud ni siya ka maalam nga tao. Unya mao to nga si Daniel nakuratan tungod kay kadali ba sa decree sa hari nga nganong iya mang ipapatay ang mga tao nga maalam mao tong iyang giistorya ang commander nga si Aryok. Unya kini si Aryok nga nakig-istorya pud ni Daniel giingnan niya nga adunay command sa hari nga ipapatay mao tong ingos Daniel nga unsa may problema dahil sa hari. Mao tong giingnan ni Aryok nga do na manggoy damgo sa hari nga wa gyud nagkapadayag sa iyang damgo og naghatag og interpretasyon. Mao tong ingos Daniel pod nga kanang ako'y mo hubad niya ng iyang damgo pero hatagi sa akong time. Mao tong ingon si Aryok, sige way problema akong istoryahon ang atong hari dinis Babylonia nga si Nabucodonosor. Unya mao tong miadto si Aryok unya iyang giistorya ang hari sa Babylonia nga si Nabucodonosor unya giingnan niya nga adunay usa ka tao nga maalam nga taga-Israelites nga gusto nga mo padayag sa imong damgo pero nangayo siyag oras nga unta mahatagan siyag time unya iyang ipadayag na. Unya may agree si Haring Nabucodonosor niya ng panahon na. Unya mao to nga si Daniel dali-dali dayon siya adto sa iyang mga amigo nga sila si Shadrach ug Abednego nang luhod sila dito. Nagampo sila o nangalyupo sila sa Ginoo nga unta ipadayag ang damgo ni Nabucodonosor nila. O tuod man gidungog ni sa Ginoo. Sa niya na kagabi sa dihang natuog sa Daniel gipakita sa Ginoo ang dako kaayo nga image nga nakita usab ni Nabucodonosor. O mao to nga si Daniel mga higala igsoon na-amiss kibali sa image nga gipadayag sa Dios kaniya. O iyang gipraise ang Ginoo og iyang gidaig Daniel 2:19. O mao to nga human ni adtong panahon iya dayon gipagmata niya iya dayon gikontak si commander nga si Aryok o iyang giingnan nga sige andam nako sa paghubad o pagpadayag sa damgo ni Senyor Hari. Dito rin si Daniel dito siya sa hari nangatubang siya mga higala igsoon nga kung imong basahon sa Daniel 2:27-28 giingnan ni Daniel nga walay tao nga makapadayag sa damgo o mga magician sa damgo nimo Senyor Hari kundili aduna lamay usa ka Dios nga mopadayag sa tinago niya ng imong damgo. Mao tong ang hari nga si Nabucodonosor medyo excited na siya kaayo mga higala igsoon tungod kay lagi talagsara ni nga mahitabo. Mao tong giingnan ni Daniel nga ikaw Senyor Hari sa dihang natulog ka nakakita ka og dako nga image. Unya diha sa image nga imong nakita nga kining image ang ulo ni ini bulawan. Unya ang breast ni ini silver. Unya gikan sa pusod to paa bronze. Unya paa to palapalapa ingnon patiil ingnon ta nga iron. Unya ang palapalapa largo sa mga fingers sa lapalapa clay ug iron. Unya sa dihang natulog ka nakita nimo ang bato nga nagpadulong sa image nga imong nakita. Unya ang bato mihapdos sa lapalapa unya ang image na tumba unya na pinupino unya nawala. Og dihang panahon na si Nabucodonosor na amis samtang siya naminaw sa pagpadayag ni Daniel sa iyang damgo. Unya ingon si Daniel mga higala igsoon nga kung imong basahon dinhi sa Daniel 2:36 nga ingon siya ni dinhi Senyor Hari ang interpretation mahitungod niya ng damgo nga imong nakita. Ingon siya dinhi, O King, Daniel 2:37, you, O King, are the King of Kings, the God of heaven has given you a dominion and power and mighty and glory. So ang Diyos mo ingon siya, ikaw Senyor Hari gihatagan ka og dominion og kagahom og kakusgan og himaya sa Diyos nga mao'y nagbuhat sa langit ug siyuta. O kining imong gingharian naay utlanan ni siya
Mao to nga ingos Daniel ni ang interpretation, ang ulo sa image nga imong nakita nga bulawan, ingos siya sa Daniel 2:38, mao na ikaw, Senyor Hari, o mao ni ang imong gingharian. Onya, ang silver nga breast sa usa ka image nga imong nakita, usa na siya ka lain nga gingharian nga mubarog na pud. Unya ang imong gingharian mapukan. Ha? Unya gikan niya ang silver nga gingharian, pukano na pud sa laing gingharian nga mao ang bronze na pud. Unya gikan sa bronze sa dihang maghari na pud ni siya, mapukan na pud ning bronze nga gingharian ug duna na puy lain nga gingharian. Daniel 2:40 nga ang iron ang ikaupat nga gingharian mga higala igsuon nga mupukan sa bronze nga gingharian usab. Og mao na nga ingon nagsadihang nagpadayon si Daniel, ingos Daniel, ug unya imong nakita ang tus kibali, ang tus og ang clay og ang iron nagmix. Unya matod pa ni Daniel dinhi, kini siya dili gyud kuno ni magkahiusa. Will be divided kingdom, it will have some of the strength of iron, it even as you saw. So kung imong padayonon sa pagbasa dinhi, as just as you saw, then iron mix with the baked clay, and so the people will be a mixture and will not remain united anymore than iron mix with clay. So matod pa din niya nga di gyud pwede ni silang magkahiusa, kining iron o clay mga higala igsoon. By the way, kini siya nga hubad mga higala igsoon, ang iron nagrepresentar ni siya og government or politics, unya ang clay nagrepresentar ni siya og churches nga di gyud sila magkahiusa mga higala igsoon. Og sa dihang nahuman sa paghubad, giingnan ni Daniel nga dunay bato. Ang bato nagrepresentar na siya sa Diyos, o nagrepresentar na siya sa kang Kristo nga mao na siya ang mo guba sa mga gingharian o sa mga hari, kay siya maoy maghari dinis kalibutan. Unya kung imong basahon ang Daniel 2:46, human sa hubad ni Daniel niya ng panahon ang hari nga si Nabucodonosor, nakahapa siya mga higala igsoon, nakaluhod siya sa dihang nahuman niya sa paghubad ang damgo ni Nabucodonosor mga higala igsoon. Unya kung imong basahon sa 2:44, ingon si Daniel nga kining gingharian nimo, Senyor Hari, dunay kinutuban, ug kanang mga gingharian karon nga naghari-hari, ni upat ka mga hari, duna ni sila'y katapusan, pero adunay gingharian nga ipakanaog sa Dios dinhi nga walay katapusan. Wala ni siya katapusan nga gingharian. Og mao nang mga higala igsoon, kini siya nga gingharian usa ni siya ka mga maayong balita kanato nga mga gustong moadtog langit. Og nasayod ta, nahibaluta nga ang papuy-on diha niya ng ginghariana maulaman kadtong mga tao nga unsa, mga maalam nga tao nga nagsunod sa kasuguan sa Ginoo og mga loyal sa Ginoo og nagtamod sa iyang prinsipyo sa gugma mga higala igsoon. O kini sila mao ni ang papuy-on diha sa gingharian sa langit. Mao nang mga higala igsoon, ang Biblia nag-awhag kanato, nag-awhag kanato Juan 1:1 nga kung kinsa manggaling ron ang mga tao nga gusto mo puyo niya ng gingharian nga ipakanaog sa Dios nga wala nay katapusan. Kung kinsa man karon nga duna pay mga sala nga gihambing, ang Ginoo nag-invite nato nga ato na siyang ikumpisal. Kay matod pa dinhi, He is a faithful and righteous to forgive us our sin and cleanse us from all unrighteous. Siya mao ang matod pa, faithful siya og matarong og mupasaylo sa atong mga sala, muhinlo sa tanang mga dili matarong nga mga tao. Anong mga higala igsuon, kung doon naman tay mga sikreto nga mga butang, wa pa nato makonfess, wa pa nato makumpisal
diha ni Kristo mga higala igsoon. Ato na siyang ikumpisal kay ang Dios dunay warning. Ingon siya dinhi, God is warning you. Ang Dios naghatag og pasidaan ninyo. Someone has very big secret about your bad past to reveal. Open before it's too late. Mao na mga higala igsoon nga kung doon naman galing tay dagko nga mga sikreto nga mga dili maayo ang kaniadto. Musugot mo dili, mutuo mo sa akog dili. Ipadayag na sa Dios in the time of judgment. O sa ayaw paabta og pipila ka mga adlaw. Ayaw paabtag pipila ka mga oras. Kaya wata masayod sa atong kinabuhi. Kabasin unya pagmata na to mamatay na ta. Unya pagmata na to utro mao na di ay ang paghukom. Unya ang atong kinabuhi adto di ay sa kalaglagan mga higala igsoon. Mao nang isip-isipa, huna-hunaan ninyo. Nga kung gusto mo nga mopuyo niya anang gingharian nga gitagana sa Dios alang sa mga matarong atong duolon si Kristo. Mangayo ta niya pasaylo ug ato siyang dawaton ingon nga personal nga manluluwas kanato. Manang higala igsoon, dinhi na lamang ko kutob. Hangtod na pod sa sunod natong panagkita kini ang inyong higala sa kahanginan, manamilit sa matag usa kanato. Ang Ginoong Dios magapanalangin.